Amen. Last year, naay dako kay nga event nga nahitabo dinhi sa Pilipinas, no? Kadtong Nobyembre ba to? International competition. Gitawag na siya og the Games, no? Pakita nato ang kuan diha SEA Games. Philippine SEA Games. Nya Southeast Asian Games, no? Nana bang atong PowerPoint diha? Okay. Southeast Asian Games o ikapila ang Pilipinas? Okay, kita ang una, no? Okay. SEA Games, no? And hing champion ta. Salamat sa Ginoo, daghan kaayo mga prizes nga nadawat sa atong mga kaigsuonan. Pero dili man tingali tatanan apil sa SEA Games. Pero naay games or naay game nga apil ta. Kitang tanan ina imong katupad apil ta. And that is the game of life. The game of life. Let us open our Bibles sa 1 Corinthians chapter 9 verses 24 to 25. 1 Corinto kapitulo 9 bersikulo 24 ngadto sa 25. Basahon ako ni gikan sa New Living Translations. Nagingon din si Apostol Pablo, don't you realize that in a race everyone runs, but only one person gets the prize. So run to win. All athletes are disciplined in their training. They do it to win a prize that will fade away, but we do it for an eternal prize. So run with a purpose in every step. I am not just shadow boxing. Magampo sa ta. Salamat Ginoo nga ikaw nagapanalangin kanamong tanan karon gabi una. Ikaw magauban kanamo samtang kami maminaw sa imong pulong. Dasiga kami Ginoo sa among rule, sa among kausa, sa among partisipasyon niining lumba sa kinabuhi nga imong tugyan kanamo Ginoo nga among apilan. Salamat sa imong mga katawhan nga ni adire sa mga kasimbahanan dinhi sa Pagadian o sa surrounding municipalities and cities. Salamat usab kang Pastora Lita o sa Happy Church diri sa Pagadian nga nag-host ni ini nga buluhaton. Ikaw magapanalangin kanamong tanan sa ngalan ni Jesus. Amen. Hallelujah. Ang title sa akong message karon is Run to Win. Everybody say Run to Win. Nya dunay pipila ka mga butang dinhi nga akong hisgutan, no? Upat, run, training, win, and then prize, no? Mao na atong hisgutan karon, no? Run to win. Now, buot nako nga atong masayran mga kaigsuonan nga buot sa Dios nga kini nga lumba matud pa dinhi everyone runs, no? Ang una nato nga point kining run, kining lumba, no? Kisa may mga runner dinhi kaniadto be, no? Nabay mga athletes dire nga runners, may mga runners dire, no? Okay. Ang lumba dire, ang game nga gisgutan, it's an athletic game nga lumba. Ang allegory manggod, si Apostol Pablo naggamit og nagkalain-laing illustrasyon sa atong kinabuhi. And every illustration, allegory nga iyang gigamit, naga-picture out kung unsay atong rule, unsay atong buhaton. Usahay gikumparar niya ang atong kinabuhi sa usama sa usaka mag-uuma. Natural, kung mag-uuma ka, mag-isgot ta may tungod sa pagtanom, pero dili lang sa pagtanom, may tungod po sa pag-ani. Kay unsa may pulo sa imong pagkamag-uuma kung di po kamo ani. Okay? Usahay gikumparar ang atong kinabuhi ingon nga sundalo, di ba? Sundalo, ang buti pasabot na ay gubat igsuon og doon na tay kaaway. Ug kinahanglan atong suklan, atong kaaway aron mo daog kita. Now, this particular
passage ang gikumparar ni Apostol Pablo dinhi mga atleta na punta, no? Mga atleta or mga runners. Okay? Runners. Now, diha sa verse 24, nagaingon dinhi, ako nang gi-underlinean, don't you realize that in a race, everyone runs? Gusto nako na nga i-highlight o gi-underline na nako. No, sa inyong Bible, kung New Living Translation na, itawag, everyone runs. Everybody say, everyone runs. Ang buot ipasabot niya na, kitang tanan apil. Ingno nato sa Binisaya, be? 1, 2, 3. Kitang tanan apil. Dili lang si Pastor Alita ang apir ani. Dili lang ako, dili lang si Pastor Peter, dili lang si Pastor Roger, dili lang ang atong mga primary leaders or cell leaders. Buot ipadaman ni Apostol Pablo nga niini nga lumba ang tanan apil. Ingna imong katupad, apil lagi ka. Ang problema sa Kristohanon, di mag-apil-apil. Muapil lang na ikaon. Ingna imong kalingian imong katupad, may murag ikaw na da. Naibuluhaton sa simbahan, di mag-apil-apil. Winning souls and making disciples, cell group, di mag-apil-apil. Pero gusto sa Ginoo nga mo apil gyud ta mga kaigsuonan. Mao ni point dire. Mao ni akong buti pasabot ang tanang mga membro sa simbahan, kitang tanan naa sa lumba sa kinabuhi. Busa apil gyud og dagan. Whether you like it or not, naa ka sa lumba. Because at the end of our lives, luoy kayo ka kung di ka mo apil. Musugot kag sa dili, apil magi ka. Muna nga dagan na lang yun. Kaysa katapusan sa atong kinabuhi, na may reward. Na may ganti. Nya subok kay kung wa kay ganti. So, don't you realize that everyone runs, but only one person gets the prize? Nganong usaraman? Mayon telita pastor. Everyone runs, pero daghan man may kayo. Pero nganong usaraman ang makadawat sa ganti? No? Matud pa ni Digong, inene. No? Usara ang makadawat sa ganti kay ang matag usa kanato na ay ganti. Bisag daghan tang tanan mudagan, pero ang matag-usa ka nato na ay ganti, o ikaw ragyod ang makadawat niya ng ganti nga giandam sa Ginoo. Na ay ganti nga naghulat ka nato, busa dagan na lang. Kaya nga naman, basig ihatag na sa Ginoo sa lain. Na ay para sa ato mga kaigsuonan, pero kung di ka mo apil og dagan sa lumba, di ka makadawat sa ganti. Surantuin. Daganta nga modaog. Okay. Ang ikaduha diha mga kaigsuonan nga akong hisgutan, kanang gitawag og training. Everybody say training. Okay. Nagingon din all athletes are disciplined in their training. Okay? Kanang training igsuon importante na tungkol kay naaman ta sa lumba, mga atleta man tang tanan, gikumparar man ta sa atleta, kinahanglan mo apil ta sa training. Unya, ang gidescribe diha sa training, dili lang kay ordinaryo nga training. Disciplined in their training. Disiplinado gyud. Og mao ni ang kadaghanan kay di ta gusto mo apil sa lumba, kay ngano man naa magoy training. Because you cannot win if you will not train. Okay? Buot sa Ginoo nga dunay kuan. So giingon siya dinhi, all athletes, kay athletes sa man tanan, apil tang tanan sa training. Kung apil man ta sa lumba, apil sa training. Ing na imong katopad be, ming apil na lang ta sa lumba, apil-apil po sa training. Pero ang uban lagi nato, way disiplina. Kaya nga naman, wa ko'y time. Busy kaayo ko. Kay kanang training, you need discipline. Kanang mga
boxedor, mga kaigsuonan, o bisa pa ka ng mga atleta, ikuha na igsuon, kaning trino na sila, na ay coach niya, di ba? Na ay coach, katapos, sayo pas buntag, pukaw na siya, aron mumata. Hallelujah. Unsa may training nato ngano mumata sayos buntag. Naatay devotional. Part na sa training. Ang kuban nato lami pa kay katog, pero discipline. Wa nay nangamin mga kaigsuonan. Okay? Mao na part na sa training kay ngano man atong gibansay ang atong espirituhanon nga kinabuhi. Kay kung kulang ka sa pulong sa Ginoo, pag atubang nimo mga kaigsuonan sa kaaway, wa kay ampo-ampo, maglisod ka. Naibaw mo si Ginoong Kristo, disiplinado siyang kinabuhi. Nagingon ang balang kasulatan, early in the morning. Bisag unsa kabisi si Jesus sa gabi. Kung imong tan-awon, basahon nimo sa Biblia, si Jesus nangampo sa mga masakiton, usahay, ang tanan manggid iyang ampuan, gabi na kaay siya matulog. Pero nagingon ang balang kasulatan, early in the morning, mumatagi na siya in a solitary place to pray. Grabe no? Kita, ulhi kay ta makamatas gabi, kay sige mo lang Facebook, sige lang computer. Muna di na kamata, pero si Jesus ayang kabisi, dili nato himuon ang atong kabisi maoy dahilan nga dili ta mo disiplina sa pakigistorya sa Ginoo. Matod pa sa mga komentarista nga when Jesus Christ go to a solitary place, it will always take mga tingali 3 or 4 a.m. in the morning. So wala pa kuno musubang ang adlaw, ngit-ngit pa. Muadto na si Kristo aron magampo. Unya ang iyang mga tinun-an nakamatikod niini. So ilang gisunod-sunod si Ginoong Kristo. That is why they said nga, Lord, nangutana sila, teach us how to pray. Wala sila mangutana, teach us how to preach. Pero ingon sila, teach us how to pray. Nganong wa man sila muadto dito sa mga parisiyo o sa ilang mga pari aron magpatudlo sa pagampo. Nganong adto man gyud sila kang Hesus? Tungod kay si Hesus igsuon kung muampo na may resulta. Ang ilang mga pari wa may resulta. Okay? Ngano man igsuon, he spend more time in prayer. You know, when you spend more time in prayer, dealing with the devil or man, it's just a split second. It's just a few minutes. Pero if you spend time with God for just few minutes, it will take you the whole day to deal with man. Diba? Si Kristo igsuon sa diha nga muadto siya, naay mga demonyo, iya lang sultihan, gawas diritso. Iyang ampuan mga masakiton, ayaw diritso. Pero kung kita igsuon, ngano man nga, usahay tibok adlaw pa, Jesus name, pahawa, grabe kayo, bisag usaw na to, grabe mangugat na tanganong di manggin mo hawa. Naapay usa ka, gi-in-English pag yun niya. Ampo siya. In Jesus' name, I come out. Nasya na nahimog. Siya na yung come out. Pero si Jesus mo kuan, dali raman mo hawa ang demonyo. Nganong kita usahay, puasahan pa na ito 40 kaadlaw, di magin mo hawa. Because Jesus Christ spent His time, disiplinado sa siyang time sa pag-commune with God. Amen? Naay usa ka Kristohanon mga kaigsuunan nga grabig pagto. Mangampo sa mga masakiton. Usa ka higayon, nagampo sa masakiton. Unsay imong problema ba? Gunitan din niyo. Ulo, unsay imong sakit ba? Ingon siya, sangla. Sangla! Sangla!
Ganiha, usay sakit ba? Usay sakit. Sangla, sangla de. We need training. Amen? Discipline. Diha, ang una palang daan sa disiplina sa kinabuhing Kristohanon, labi na gyud kung leader ka, pastor ka, kanang pag-ampo. And unfortunately, all of us are guilty with this. Ang average person nga mag-ampo, ang average nga inampuan sa mga Kristohanon is just 5 minutes a day. Average yun na igsuon. Kadaghanan, mo ampo og 5 minutes lang. Muna nga, training. Everybody say training. Pagbasa sa pulong sa Ginoo. Magbasa ta sa pulong sa Ginoo. Unsa pa, naatay mga training sa atong simbahan, sa atong vision in winning souls and making disciples. Naatay proseso sa training dire. Naatay life class. Everybody say life class. Naatay school of leaders. Nganong magpa-train man gyud ta makaigsuonan tungod kay gusto ta nga makadaog. Kinsay gusto mo daog? Kana si Manny Pacquiao makaigsuonan, hibaw ba mo nga iyang training grabe ka disiplina? Sa usan niya ka fight, 30 minutos na lang iyang fight. But ang iyang preparation is 3 months. Sa yuna sa buntag, mag-push up, mag-jogging, maglakaw-la. Grabe, para ang iyang stamina igsuon. Maka-agwanta gyud siya. So, nag-ingon training. Look at this. They do training sa ilang kinabuhi. You know, matod pa ni Apostol Pablo din sa verse 27 sa 1 Corinthians 9:27. I disciplined my body like an athlete, training it to do what it should. Otherwise, I fear that after preaching others, I myself might be disqualified. Sa ato pa, iyang triningon ang iyang lawas to do what it should. Kaya atong lawas, ganahan raman matulog. Ganahan raman mukaon. So dapat atong triningon ang atong lawas. Kasi mo training, mato pa ni Apostol Pablo, ako, kinahanglan akong triningon, akong lawas, kung unsay iyang buhaton. Nag-ingon ang Biblia, the spirit is willing, but the flesh is weak. So kinahanglan tag-training mga kaigsuunan para ni ining lumba nga gihatag sa Dios alang kanato. Matod pa ni Apostol Pablo, ako ning ginamanso ang akong lawas. Akong gidisiplina ang akong lawas. Otherwise, kadaghan man kung gusto sa atong lawas kanang work of the flesh. Daghan kay na makaigsuunan. Otherwise kuno, nahadlok siya nga after preaching, nagwali ko sa ubang mga tao na nga born again sila. Unya, at the end, I myself might be disqualified. Naunsa na yun, ako na yun na impyerno ani. Naaba diri igsuon nga, kamo nagpadayon sa pagpangalagad sa Ginoo, pero katong nagdala sa inyo, nagwali sa inyo na nga backslide na. Nay, subok kayong palandungo na ba? Mo ning nahitabo igsuon. Busa kinahanglan ato yung triningon ng atong kagalingon. Kay kining atong lawas na atay mga weaknesses, na atay mga struggle sa atong kinabuhi. Buot sa atong lawas, no? Sa atong lawas, you know, lust of the flesh, lust of the eyes, and the pride of life. Grabe, naiusa ka Kristohanon nga iyang gidisiplina. Ang iyang lawas, labi na gyud iyang pananaw. Siya karon dili na gyud ko matintal. Grabe. Miagi ang gwapa kay nga babae. Hallelujah. In Jesus' name. Wala ka na'y gahom ka na ko. Agi na po, sama po ni mga babae karon nga, mag-short naman lang. Anong makita mga kandiis, lubot. Grabe kayo ba? Pero pag agi makaigsuunan, bubok kayong short. In Jesus' name, pahawa Satanas. Grabe training yun. Di na ko matintal. Kaingno ni mo. Abisag unsa, naimistisa kayong agi. Wag yun siya matintal. Kaya gidisiplina ang iyang kaugalingon. Work of the flesh.
Agoy pag-agi sa usak ka. Lalaki nga perting gupuha murag si Piolo Pascual. Naon sa baboy. Disqualified. Everybody say training. Okay? Natay proseso. Din hino, kibaw man ta? Win, consolidate, disciple, and send. Natay gitawag og life class, no? Mo nang pipsol kaniadto, pre-encounter, encounter, post-encounter nya SOL. Karon life class na siya. Life class unya SOL. Kanang life class tunga ana anang kuana siya. Encounter. So part na sa atong training. Kining atong mentoring, no? We are going to make it regular, no? Once every 2 months, no? Magbalik-balik ta diri, part na sa training. Inaay mo katugalingon, part ni sa training. Ang uban tingali sa inyo gikan sa inyong trabaho, sa eskwela, kapoy na unta kaayo. Pero mingani gyapon mo kay ngano man inyong disiplinahon ang atong kaugalingon. Amen. Para ma-train gitag maayo. Praise God. Hallelujah. So training mga kaigsuunan. So sa training na ay upat kabutang diri nga akong gibutang, no? Sa training, pakita ra guna. In our training na atay self-leadership, self-management, self-development, and self-discipline. No? Now, if you are a leader, dapat kinahanglan na atay self-leadership. Because before ka mulid sa ubang mga tao, dapat mahibaw ka mulid sa imong kaugalingon. Oh? Mo nang giingon nako ganiha nga dapat atong dilian ang mga pangibog sa unod, atong ilid ang atong kaugalingon. Self-management, atong i-manage ang atong kaugalingon. No? I-manage nato atong time. Dili kay, spend more time sa TV, spend more time sa social media, pero wala na tay time para sa buluhaton sa Ginoo. Wala na tay time sa pagtuon sa pulong sa Ginoo. Wala na tay time sa pagtrabaho maayo. Self-development, how do you develop yourself? Basag mga libro. Unsa pa? Maminaw og mga wali, mo-attend og mga seminars. That is why naatay daghan nga mga conferences, naatay umaabot nga women's conference, naapotay umaabot nga men's conference, naatay umaabot nga regional conference, naapagitay umaabot nga national conference. What are all these things? These are part of the training and we have to discipline ourselves. Self-management, self-development, and self-discipline sa atong kinabuhi. Amen. Hallelujah. Ang sunod nga word dinhi is win. Nag-ingon dinhi, so run to win. Everybody shout, run to win. So ayaw pag dagan nga naghilas-hilas lang ka, magdagan man ka pero mag-ana lang. Dapat ang imong dagan maninuod yung ka aron makadaog ka. No? Dagang mga Kristohanon hingdagan man tuod pero nagjogging lang. Kinahanglan nga mudagan ganita ang atong purpose mudaog yuta. Kay ngano man kinsa may imong kalaban sa imong pagdaog, ikaw ra mismo. You have to break your own record. Ang imong kalaban sa lumba dili nang imong kauban, kanang kauban sa cell group, kauban sa imong trabaho, dili na igsuon ikaw mismo. Mooy mo abot ni ana nga lumba, mooy mo dagan ni ana nga lumba. Amen. Naapo na sila kaugalingon nga dagan. Kay kadaghanan gud mga Kristohanon, atong hunahuna ang atong kakompetisyon ini nga lumba, atong isig ka tao, atong isig ka pastor. Now kining buluhaton sa Ginoo dili man ni kompetensyahay. Na may lain-lain tingali mga ka-churches dinhi. Dapat dili ta malipay kung naay simbahan nga nabungkag. Na mga ubang mga kasimbahanan, mga pastor nga murag Mayroon tayo sa nag-uol sila nga nabungkag lang simbahan ni pastor, no? Luuyan niya, pero ang atong hunahuna nga, mirisira. Kinangawat na siya, membro na ako. Diba? Wala na diris pagadian ha, pero dos Davao, daghang kayo na, nga mga pastor. Ing ana ba?
no? Dapat di ta malipay. Ang atong kalipayan kay kanang laing simbahan diha igsuon parte man na sa lawas ni Kristo. Dili nato na sila ka kompetensya. Amen ba? Ang atong kalipayan kanang mga diskuhan, nga mga sirana, haleluya, mga sabungan, nasira, nga bankrupt, malipay ta ana. Amen. Kay mao man ay iya sa yawa igsuon. Pero kanang mga simbahan nga nagsira, ayaw kalipay. You know, let us mourn with them who mourn. Why? Because ang lumba nato, dili man ang imong kalaban nimo, ang imong isig katao, ang imong kaugalingon. You have to break the record nga makapadayon ka sa lumba aron makaabot ka dito sa tumoy to win the prize. Nahibaw ba ka igsuon nga ikaw kuan na daan kanang gitawag og mananaog na daan? Inay mo katupad, bi champion naman daay kadaan. Sa imo pa lang pagkabuhi, champion na ka. Kitang tanan nasayod man ta sa medical science sa explanation sa conception. Kanang pagkatao nato. Di ba? Sa diha nga ang atong ginikanan, di ba? Nasayod ta ni anay. Ang atong papa may buhi siya sa iyang similya. Dito hinsulod sa iyang asawa. O kana nga similya mga kaigsuon, gitawag nag sperm. There are millions and millions of them. Ug usa ka adto. Daliman ka na, usa ka ni adto nga similya. Mura lang kag pito-pito. Wa ka kahinumdum adto. Di ba? Mao man na siyang explanation. Kitang tanan mga kuan man, ingana nga nung natao ta din ning kalibutan na. Sa diha nga nagkahiusa ang imong mamagpapa, something happened. Ug usa ka dito nga na-release gikan sa imong amahan. Ug ninglangoy ka. Uban sa milyones ka mga gagmay nga mga pito-pito. Lumba mga kaigsuonan, kinsay makauna. Kay naa dito ang ilang goal, ang Excel sa babae. Maniguro ka dito, pila ka buok ang imong gipilde. Pawa niya, sige ka. Daghang kayo mo ka sa imo, bakit millions god. Pila ka hundreds of millions na, grabe kayo. Hangtod mga kaigsuonan, nakaabot dito, pag-abot dito. Diba? Kung sa inyo na, musulod ka atong Excel, naniguro dito igsoon, na gusto mo sulod, pero pawa niya, ako hangtod nga may sulod ka dito, pagsulod ni mo, nahimo kang ikaw. Palakpakan nato si Lord, be. Ang imong pagkatao, daghan kaayong imong kompetensya, daghan ka imong gipilde. Ikaw ang hingdaog. Kaya kung wag ka hingdaog, di ka matawon ni kalibutan na. Pero itong kahingdaog ka, minggawas ka, nataw ka nining kalibutan na. You are a champion. You are a winner. Sa ato pa, nature na daan sa tao nga mudaog. Mudaog yun ta makigsunan. Ini mong kaugaling, imong katupad, mudaog yun ka. Unsa man ang imong pagsulay karon, mudaog yun ka. Hallelujah. Ang ikaapat, kining prize, kining reward. Matod pa diri, oh. They do it to win a prize. Kanang they, mao na ang mga athletes nga giilustrar ni Apostol Pablo. They do it to win a prize, pero ang kaniadto igsuon, a prize that will fade away. But we do it for an eternal prize. He was talking about the Olympiad athletes, kanang mga athletes bitaw sa Olympics. Kaya kana manggong Olympics, sa panahon pa na ni Apostol Pablo na anay Olympics, kay ang mga Greeks, hilig na sila o games. O ang pinaka-primary nila nga games, kanang dagan. Dito nila nabuhata sa Mount Olympus,
mo na gitawag og Olympics. Mao nang una nga dagan nila dito, Olympus. Ang ilang main gyud nga duwa, dagan. Kay kung naapay basketball kaniadto, tingali basketball ang gamito ni Apostol Pablo. Pero ang pinakasikat nga lumba kaniadto, dagan man. So iyang ikumparar, nga kining mga tawhana, ming dagan ni, nag-training sila to get a prize, pero ang ilang prize kaniadto will just fade away. Malaya lang, pero grabe ang ilang disiplina sa ilang kaugalingon. Pero ilang gibuhat igsuon to get a prize that will fade away. Di ba o ka? Ang prize, kita ko na, mo ni siya. Ang ilang prize kaniadto, ang ilang, karon gold medal naman na ay gold, silver, bronze. Di ba? Pero kaniadto, maura ni ilang, ang ilang prize, dili ko ni kwarta, dili kas. Naiba mo unsa na? Dahon. Ikaw first honor, ni ay dahon ay ibutang sa imong ulo, purong-purungan ka og dahon. That will fade away. Kay pagkaog mana, malaos mana. Pero proud kay sila nga lang ako'y dahon. Pero ilan ang gipaningkamutan nga dawat nila ng dahon, purong-purungan maka sa emperador sa una. Mao ni ang nagdaog. Pero dahon, that will fade away. Mayo gani karon, kay ang mga atleta nato, nanay gold, silver, bronze. Nya, maayo kasi digong karon, napagin siya mga incentive sa mga atleta. Ipanghatagan, taga 100,000 na ay na ay 500,000, lipay kayo. Pero panahon po ni Pinoy, wag yun. Pakapihon lang ito sa Malacanang. Tagag maruya, maura, niya pa kung paulion. Pero maayo kayo ang mga atleta karon. Pero whether you like it or not, bisag gold na imong nadawat, bisag silver na imong nadawat, pwede man na iprinda lang. Pero pagkamatay na to, mawala raman po na. Ingon siya Apostol Pablo, ingon siya, but they do it to win a prize that will fade away. But we do it for eternal prize. Kining lumba natong ang ganti sa game of life, ang ganti sa SEA Games, sa Olympics, laurel raman, SEA Games, gold medal. Pero kita, kining atong giapilan nga ganti mga kaigsuunan, di basta-basta, nga naman, we do it for eternal prize. Walay katapusan ang mulungtad sa dayon nga prize. Mo na ningon siya, so run with a purpose. Unsa man nga prize? Mo ning gingon, corona. Sige na. Hallelujah. Soul winner's crown. Matod pa diri Make sure no one steals your crown. I come quickly, hold fast that which thou hast, and no man can take it away. Nadi ay corona nga giandam para nimo. So paniguro nga way makailog ni anak nga corona. Ang mga tao karon concerned kaayo sila sa coronavirus. Pero dili sila concerned sa coronas kinabuhi. Hallelujah. Hadlok sila sa coronavirus, pero ni ay corona nga di nato kahadlukan kanang coronas kinabuhi. Palakpakan nato si Lord, mga kaigsuunan. Naatay corona. Hallelujah. So, kanang corona, ato nang daganon para maangko nato ng corona. Now, klaroho nato ni, unsa man ang corona? Ang corona igsuon, ganti man na. Mo man na ang pinakahatag nila sa ano. Pero, symbol na siya, like kanang gold medal. Medal man na siya, literal. Pero kining corona igsuon, matod pa ni Apostol Pablo diha sa Pilipos 4:1. Ingon din niyo, therefore my brothers, you whom I love. He was talking about those nga iyang na-disciple. You whom I love. Kamu nga akong gigugma for long.
my joy, and my crown. Kamo ang akong kalipay ug kamo ang akong korona. Hallelujah! That is how you should stand firm in the Lord, dear friend. Padayon mo sa pagpangalagad sa Ginoo, stand firm kay kamo ang akong korona. In other words, kanang imong nawin kang Christ, korona nimo na. Palakpakan nato si Lord B. Every time nga nag-invite ka, nag-win souls ka, and make disciples, korona nimo na. Imo ng medalyon, mga kaigsuunan. Matur pa na Apostol Pablo, kamo ang akong korona. Salamat sa Ginoo si Pastor Alita daghang kaayong korona. Kamo ang iyang korona. Kamo, naabapod mo'y korona. Mingaw naman. Hallelujah. Mo na nga naniguro si Apostol Pablo. Nga ang kunog korona, mao ni ang atong gidaganan. Apil ta sa lumba. Nga naman, ang atong korona, sunod nga verse, no? When I am with those who are oppressed, I share their oppression so that I might bring them to Christ. Siya, kung naako kauban ako tong gi-oppress katong gidaog-daog, naguol, ako po mag-uol uban nila para madala nako sila kang Kristo. Yes, I trying to find common ground with everyone so that I might bring them to Christ. I do all this to spread the good news that in doing so, I enjoy its blessing. Kana di ay pagpangabig ug kalag, panalangin daay kana. Kay nga naman, korona daay kana. Mga igsuon, maudi nga mudagan ta sa lumba, kay naay korona nga nagpaabot nato. Pero kanang atong mga giandam sa Ginoo nga korona, ikaw ra ang maka-reach out, ana. Naay ma-reach out nako, nga dili ninyo ma-reach out. Kay mauto akong korona, naay ma-reach out niya Pastora Lita, nga di ninyo ma-reach out, kay maunay iyang korona. Pero naapoy dili ma-reach out ni Pastora Lita, nga ikaw ra ay maka-reach out, kay imo ng korona. Muna ngayon si Jesus, ayaw niya tuguting na ay mo kawat niya na nga korona. Mamista na mga kaigsuunan, kaya nga naman si Satanas miyan niya sa pagpangawat. Kaya ang mga demonyo, naapo na sila korona padung sa impyerno. Gusto nila nga ang mga kalag moadto po sa impyerno. Mao na nga mangabig po na sila, halimbawa mo nga naapoy G12 ang mga demonyo para madala dito sa impyerno. God is not willing that any should perish. Dili gusto sa Ginoo nga naay maimpyerno. No, yes. Kay impyerno para sa yawa, di ba? Pero naamay di man gusto ang yawa nga siya ray mag-inusara sa impyerno. Mo na nga mangabig na siya. Basi ka ng imong korona, kawato na sa yawa, mo na imong paniguroon nga madala nimo dinhi sa Ginoo para madala sa langit, para mahimong imong korona. Mao na mga kaigsuonan, maniguro ginang yawa kay na istorya, wa ni sa Biblia ha, basta mo asa man tong bersikulo ha tong istorya ni Bishop. Usa kuno kay gayon. Mingon ang yawa nga, kamo ang mga demonyo, panglakaw kamo. Great Commission po. Pangdala mo mga kalag dinhi sa impyerno. Yes, sir. Upat ka buking adto, o tulo. Awa magdugay. Mission accomplished, sir. Naa dito na dala niya, patay. Diin managikan, drug addict ni, na DDS siya, natukhang hingsukol sa mga polis, patay. Niya, akong gipresent sa imo. Ingon si Satanas, bobo, nganong kana man ang imong gidala nga ato naman na. Sunod mga kaigsuunan, naana po yung gidala. Sir, reporting, mission accomplished. Unsa man na,
Din managikan dito sa karaoke bar. Nga naman, hubog na hingkanta og maywe. Gidunggab kayabag kayo. Ingon ang Satanas. Dili na mao akong gusto. Gausik-usik ka lang. Ano ka namin may kuha nga ato naman na. Sunod hing abot na ito ikatulo. Sir, mission accomplished. Lipay gikani. Nga naman, gikan sa sabungan. Uy, nganong gikan man na sa sabungan? Namago, wa mo bayad. Sir, napildi, wa mo bayad. Gidonggab, gitabangan og linggab, patay. Niya. Suko kay Satanas. Nganong nag-usik-usik lang mo sa inyong panahon. Ato naman na sila ka na mga sabungiro. Ato man na. Pero ang usa igsuon. Sir, abot na siya. Mission accomplished, malipay kayo kani. Unsa naman po na diin na po nagikan. Ikanis pagadian. Diin man nagikan. Kanang simbahan nga dako diha nga Happy Church. Di, nalipay si Satanas. Nga naman, unsa man hitabo. Interesado siya. Ning atinig mentoring ni Bishop Hirle. Samtang nag-lecture si Bishop Hirle, nakatug man na siya. Pagkatulog niya, nadakdak ang ingulo, patay. Ingon si Satanas, mauna ang akong gusto. Pagbantay mo, kay niya si Satanas dire. Kay si Satanas naniguro nga naay madala sa imperno. Mo na nga kita pod, mudoble kayod pod ta aron madala nato ng mga kalag nga mada sa langit kay basig kaya kawato na sa yawa. Kay naay mga kalag nga giandam sa Dios alang kanimo. 12 na sila kabuok. Hello. 12 na sila kabuok pangita ang imong 12. Praise God. Amen. Or else, matod pa, basig na ay mukawat anak gikan kanimo. So nag-ingon siya din atong daganon kini nga price. Kini nga lumba mga kaigsuunan. Ningon si Apostol Pablo, so I ran with purpose in every step. I'm not just shadow boxing. Na ako illustration diri ay. Kanang iro. Kita siya rabbit. Pagtanaw niya na rabbit. Gigukod niya yung rabbit. Kay paon man niya. Kay libre ng paniod to ani. Sige siya pagtanaw po sa rabbit nga na iro. Perti niyang dagan. It was running for his life. Kay gigukod siya. Kining iro, excited kaya di ba? Paghutay siya, aw! Gukod umayaw, sige, usig. Di ang mga iro po sa silingan, na may paghut po sila, aw! Dagan po sila ila, dagan po. Kada aking akaligso ng tanang mga iro, apil po, nagubot ang barangay. Kay ang tanang mga iro ng gawas man o nandagan silang tanan. Sige, usig mga kaigsunan. Hangtod sa unahan, gikapoy ang ubang iro. Undang. Ingon tong iyang kauban, undang ka ba? Undang ko. Nganon, kapoy. Nganon, hindagan man ka. Ambot bito, no, nganon nanagan man ta. Nanagan man gusto sila. Dagan po ta. Bitaw, no. Ay nangundang sila, oy, kaya nga naman. Naiba mo kinsahing padayon sa paggukod, kadtong nakakita sa rabbit. Ang uban hingdagan lang without a purpose. Mo na ni Apostol Pablo, so I ran with a purpose in every step. Nganong hiapil man ka sa programa sa discipleship sa kuan kining G12 kining vision dinhi sa apil ko vision pastor ngano man kay G12 man na sila di apil lang po ko. Suko man pastora kung dili ko mo apil. Apil na lang po ko. Kananaga naman tanan di dagan po ta.
Pero ang problema, wa ka kita sa imong price, wa ka kita sa imong rabbit. Mo na nga uban gikapoy na. Kapoy duha na ko katuig, wa gyud ko makabuo sa akong 12 ba. Mga kaigsuonan, ing na imong katupad, nakakita na ba ka sa imong rabbit? Ayaw patakag dagan nga wa kakakita. Kay kapuyan ragyod ka. Kay naay uban nag-apil-apil og G12. Naay pastor to Surigao. G12 po ko pastor. Nganong G12 man ka? Kay mo nay uso ron. Kay daghan ako ng mga pastor na kuan uso na kuno ron apil po tong G12. Di man ni pa uso-usuhay mga kaigsuonan. Dagan yun, amen. Dapat makakita ka sa vision. You have to catch the vision. Mauna, kinahanglan tanaw nimo ang rabbit. Amen ba? Atong gukuron. Kay mauna ang imong presyo. Matod pa ni Mike Enriquez, wag mong tatantanan. I-follow up nimo, i-consolidate nimo. Kaya nga naman, imo na ng premyo. Ayaw tuguti nga si Sanas mo kawat sa imong disciple, mga si leaders. 12 na untaton, nawa naman ang usa. Uy, gikawat, bantayig maayo. Preserve the harvest, brothers and sisters. Amen. Kay daghan kaayong mga panuway maginingyawa, no? Kayong mga panuway ba? Praise God. Salamat sa Ginoo. Look at this. Na verse nga akong ipakuan sa inyo. Revelation 22, verse 12. Ingon din niyo, behold, I am coming soon. Kinsay nagtuong nga si Jesus hapit na mobalik. Unsay purpose sa pagbalik ni Kristo? Ang hunahuna, Ginoo, balik na Ginoo para ma-impas na talan akong utang. Ginoo, balik na Ginoo para mawani ako mga problema, Ginoo. Hoy, ang purpose nga nang mobalik si Kristo, dili aron luwason ka sa imong mga problema or sa imong mga utang. Mubalik siya aron maghatag og reward. Mao nang purpose sa rapture. Dili kay escape theology nga maka-ikes na gyud ta dire. Unya kanang atong mga kaaway nga silingan pagbalik sa Ginoo mag-rapture gani pikatan tagyo ka. Mao man atong una-una sa rapture. Kanang escape theology ba? Di ay. Ingon si Kristo mo anhi ko, and my reward is with me. Don't be excited nga mobalik si Kristo kay ngadto na kas langit. Dili igsuon, mobalik siya kay naa siya daghang dala reward, and I will give everyone according to what he has done. Mangutana ko. Pagbalik ni Kristo, naabaka kay madawat. Kaingon siya, pagbalik na ko, naay mga reward, o akong hatagan tong tanan, sumala sa ilang gibuhat. Sayop din ang concept, ikson, yes, at tumanggitang tanan sa langit ba? Pero, ang purpose din niya na, to give us the reward. Ang problema na to, di kayo ta excited ni ini nga klase nga pagbalik Kristo kayo naman, wa man tay corona. Coronavirus lang ang naa sa ato. Grabe. Dali-dali na to ni. Praise God. Niya sa Hebrewanon, ganahan ko ani sa Message translation. Yun siya, do you see what this mean? All these pioneers who blazed the way, these veterans were cheering for us. Mura kunog dito sa langit, kining tanan nag-una nato dito ba sa langit ba? Sila Apostol Pablo, katong nangamatay, sila Billy Graham, nga to anas langit karon, naapol sila dito sa grandstand. Sila na karon ng audience and they are cheering for us. Padayon, sige dagan. It means we'd better get on. Magpadayon ta kay ang mga
balaan dito sa langit. Sige, share sa ato. Katong nagplano na nga di na mo padayon sa pagpangalagad sa Ginoo. Sige, sila singgit, sila si Abraham, sila Pablo. Oy, padayon, ay kundang simba, ay kundang dagan. Yun siya. So nakingon din strip down, start running, never quit, no? Strip down, start running, never quit. Siya ito pagkuhaon na to ng mga nakabukat. Magsugod tagdagan, never quit. No extra spiritual fat. Kinahanglan, di ba, ang atleta kinahanglan, physically tingali, physically fat ka, pero dapat spiritually, wala kay, spiritual fats. No parasite sin. O kana ding sala, bitok na ina. Muna yung mukot-kot dito sa atong ko, ano? Lingi mo katupad kung bitukon ba na nang luspad na gani na spiritually. Keep your eyes on Jesus. I-focus nga to kang Jesus, who both began and finished this race. Wherein, si Kristo mo iuna siya akining race ni Kristo. Iyang gikuan na kayo din, study how he did it. Gi-endure niya, because he never lost sight of where he was headed. Si Kristo, giangtos niya ang cross. Takang mga pagsulay. But he never gave up. Wala mo undang si Kristo, bisag gibunal-bunalan na siya. Ay mo pareha sa tungkuan nga Birni Santo, nag-apil-apil sa pre, magsakripisyo ko. Ako'y magdakog cross, pre, ha? O ikaw ang Hudiyo nga mo bunal sa akong lubot. Sa akong bunali ko. Kaya mo lagi sacrifice. Siya itong Roman soldier, tingali. Yang kumpare, sige, pre, sige. Dapo siya pisi ito pambunal. Lakaw na siya. Kaya sacrifice lagi, sakripisyo. Pinitin siya. Birni Santo. Bunala na siya. Iyon siya, ayaw sa lubot, pre, kaya na ako'y matagtiki diha. Hinaya lang. Unya na sa po niyang kumpare nga tuyo, bunala. Ayaw lagi ba, kaya sakit kayo. Ang totoo nga, sige, bunala. Sige, nadugay sakit ang wig, ibutang bitaw ang krus, sumbagay sila dito. Ingon ang mga tao, maunay, Kristo mo sukol, pait. Wa si Kristo mo sukol, mga kaigsuonan. Amen? Sunod nga verse. Hallelujah. That accelerating finish in with God. Limang ka accelerating in with God, that He could put on anything along the way, the cross, the shame, whatever. Wa siya musukol nga naging sinumbagay sa mga Hudyo dito. Pwede man ipada ang mga anghel igsuon. Pero He finished, accelerating finish. In other words, gitapos pag abot nato dito makayo sa langit, dili kana bitong finish sa kanang pag abot sa finishing line nga, hapit na makuyapi, bitaw nakaabot man pero nakuyapan, dili. Si Kristo, grabe, kanami itong mga runner igsuon nga hinay-hinay lang pirmiro, pero pag abot na sa last lap, mupaspas hinuog maayo. Muna'y gusto sa Ginoo nga sa katapusan mga adlaw, katapusan sa atong kinabuhi, di tamang luya. Kapag abot na to sa langit nga, Ginoo ko, hallelujah, at least nakaabot na to. Dapat paspas kayo, amen? Nganong paspas man kay nakatraining og maayo. Praise God. Hallelujah. Nagingon diri now, he's there in the place of honor alongside with God. When you find yourself flagging in faith, suwayan ka, go over to the story. Item by item, balik ka. You know that long litany of hostility, he plowed through. Laliman ka iyang gidaro ang tanang mga pagsulay. That will shot adrenaline in your soul. Kana kunong adrenaline ba nga? Kaniba mo ng adrenaline igsuon? Grabe ka ni adto. Bata pa ko, mga grade 2 tingali ko adto. Gikan ko sa eskwelahan, agoy nakabuhi man ng German Shepherd sa among silingan. Pauli na ko igsuon. Nya dagan maguguron bita ko. Nya kinaay kural. Basta labaw pa ko sa akong mga 6 feet tingali nga kural, nalukso man ako.
Nga naman, kana gitawag na tog adrenaline. Nga wa ka makuan sa kuan ba? Kadto tungod sa kahadlok. Pero si Kristo ang iyang adrenaline nga naa na sa iyang atubangan ang premyo. Mao na nga it will shoot adrenaline nga luya na kakayo hingsutoy ka sa pagpangalagad sa Ginoo. Kay nga naman imong nakit-an ang imong rabbit. Hallelujah. Ako lang ma-imagine ba ito sa langit? Naabayay, bulletin board. Katong kuan, katong SEA Games, pakita rago diha. Na man ni ang tali sa mga gold medal nila. Oh. Sunod daw? Asa na to? Oh. Mura yan di ba? Philippines, 56 medal. Ano? 120 good ka medals. Vietnam, 96. Ano ba? Na dito. Pero ang East Timor, naka-medal maghapon pero katong last week, 0 gyud sila. No? Ako lang na-imagine ba nga dito sa langit na ay tali dito na ang atong mga ngalan. Paminaw mo ha? Hoy, paminaw. Pila ka habok corona nga naagibutang gitali dito sa imo. Uwaw kaayo kung 0, oy. Ina, mauwaw ka naman. Di ba? Ato ka sa langit, wagi kay nadalas ni ilan sa Ginoo, wagi kay corona. Pagtali dito ni Gabriel ba, pagtanaan ni mo ang akong nga nasa naman be? Agoy 0. Unya, kana ba ya for eternity na di na ni mo ma-revise. Kaya nga naman, di naman ka mag-win og souls. Win souls and make disciples sa langit. Kaya puros naman itong mga balaan. Alang-alang mo yung Lord, maadto sa ko sa impyerno, Lord, mangabig kong mga kalag. Mao na nga, para pag adto na to sa langit, di ka mga 0. Hallelujah, pangabig og mga kalag. Maot kay pananaon, may igsuran nga in eternity. Maglakaw-lakaw ka dito, ikaw ray way corona. Di ba? Kada adlaw niya uban, dusigod ka mo corona, di ba? Hallelujah. Puli-puli kada adlaw, for eternity good. Kinahanglan mata kay, for eternity, 5 kag eternity, pila na ka, milyon ka tuig. Nya ikaw, wag gi corona igso. O di man pud pwede nga Pastor Peter pahulamas ako nimong corona be. Di pwede hulam-hulamon dito. Kinahanglan na agi kay imong kaugalingon. Amen. Unya, naarabay panahon nga moingon dahil nga adto tatanan sa trono sa Ginoo. Kuha ang inyong mga corona kay naging atong i-lay down sa tubangan sa Lamb of God, di ba? Uy, uwaw, kayo na nga inyong corona kuha. Unya ikaw, sa mga corona na ko. Atong i-lay down, wag kay i-lay down sa tubangan sa Ginoo kay ano man 0 man ka. Inay mong katupad, ayaw pagpasiro-siro diha. Ingon tiguang naman ko, pastor, maniguro ka kay hapit na mo balik ang Ginoo. Kung dili man hapit ang balik ang Ginoo, hapit ka na kuhaon sa Ginoo. Lain kayo igsoon nga pag-abot nimo dito, way corona. Naman ko yung mga Kristohanon ng mayon sila, bahala na gug kasilyas basta kay langit. Kabati mabuana. Bahalag way corona. Mga igsoon halimang kag. Bahalag kasilyas basta kay langit. Imagine na daw, for all eternity to arakas kasilyas. Bahala na uray, bulawan ng mga tae dito. Hindi ko ma-enjoy. Bahalag bulawan ng gold ball dito. Wagi enjoyment na igsoon. Mo man ay pilisipia sa mga Kristohanon nga mga tapulan bitaw. Pero wala na direha sa Happy Church kay mga buotan mong tanan. Hallelujah. Pangutana, naa ba kay corona? Hallelujah. Kay uwaw kaayo. Pag-abot sa bulletin board sa langit, adoy 0. Wagi corona, mga kaigsuunan. I would like to end with this. Usa sa mga events sa SEA Games was surfing. No? Kini si Roger Kasugay. Siya na magkuan, surfing man na sila, no?
Unya, ang nagsunod sa iya, ang second say, hapit ng finishing line, gold to. They are going for gold. Hapit na maabot ang finishing line, Indonesian man to nagsunod niya. Naunsa ba nga Indonesian? Nakuan man siya. Murag nahulog sa iyang board niya, na hapit malumos. Unsa man putong surpira nga di man day kay bawo mo lang, oy patuga-tuga mag-surf. Nahulog siya siyang surf. Kini si Roger, hapit na siya, pero ti mga tao, daog na, champion na. Paglingin niya igsuon ang iyang kalaban, hapit man malumos. Naibawa makayang gimo. Wa niya padayon na dito, gibalik niya katong iyang kalaban o iyang giluwas. Wala siya makagold. Pero iyang giluwas. Pero naibawa maunsan niya tabo. Mas labaw pa sa gold. Kining nagkuan, nagpataas sa iyang kamot. Maunang hapit malumos, nga surfer nga di kay bawo mo langoy. Pero nalipay ang presidente sa Indonesia. Gihatagan siyang reward. O ang committee sa SEA Games, gihatagan siyang award nga labaw pa sa gold katong iyang gihimo. Amen ba? Praise God. Mo ni akong buti pasabot mga kaigsuunan. We are in a race. Praise God. Gusto sa Ginoo nga mo appeal kita. Mo lagi na nga daatay mentoring, appeal gid mo. Kay tudluan man mo unsaon nga atong mawin kanang mga kalag nga gilaan sa Dios alang kanato. Manindog tang tanan mga kaigsuunan. I would like to challenge every one of us here. Mag-apil-apil na ta karon. Apil na ta sa training. Apil na ta sa life class. Apil na ta sa cell group. Apil na ta in winning souls and making disciples. Apil ta igsuon. Kaya nga naman, mao ni giingon ni Apostol Pablo, this is the game of life. Hapit na baya mo balik ang Ginoo? Naibawa mo makigsunan, hapit na mo balik ang Ginoo. Grabe. Gikan sa linog. Grabe sige lininugay dito sa amo. Pagkauman sa linog, nag-declare pa yung gira ang Iraq sa Amerika. Gibombahan, delikado man to kay it might spark, no? Third World War. May ganun napasipay gamay pero murag naapaghihapon ang tensyon eh. May man ang gira kani adto kay pininsingay lang. Karon ang gira ron pinundutay naman. Pagpindot, usa rata diri ka missile. Pagkahuman makigsuhimbuto pagid ang taal. Pagkahuman naa pagid virus, coronavirus. Karong si manaha, naana po tong unsa to, African swine fever. Ang mga baboy na po dito sa amo, sa Davao. Ipamatay ang mga baboy. Taghang kalamidad. And these are signs of the coming of the Lord. But while naging balang sulatan, makabati ka mo gera, wars and rumors of war. Naging balang sulatan, many will come in my name saying I am Christ. Naana na dito sa amo. Pindot niya dayon, maglinog ko no. Stop ko no. Pastor suko siya kang kibuloy. Magalit ang mga pastor dire kay atong ano na kibuloy. Di pa si palahan niya Ginoo. Tingnan nako nga, Brad, ayaw na lang pagkasuko kay gituman ra pod ni kibuloy ng sulti ni Kristo nga daghan ang magpaka-Kristo-Kristo. Daghan mga kaigsuonan. Gera. Kamatay. Kining coronavirus, grabe kaayo. Kay daghan namang nangamatay dito sa China. Nya gibantayan nga musulod nagkuang gyud. Dito ko sa Cebu ni atong miaging semana. Ako ra koy way face mask. Tanan hala puros na maskara. Nauwaw ko ba kay mura ako man magkasingingon sila basig naay virus ng tawana kay wa naman mag face mask. Pero igsuon, di na nato kalikayan.
Pero the ultimate sign of the coming of Christ, paminaw mo ha, dili linog, dili gira, dili kamatay. Nagaingon ang balaang kasulatan. Matthew 24 verse 14. And this gospel of the kingdom shall be preached as a witness to all the nations, and then the end shall come. Unsay ultimate sign of the coming of Christ? Nga ang tanang mga atleta, ang tanang Kristohanon, magwali sa Ebanghelyo. Aron ma-reach out nimo ang imong corona. Sa imo nang ma-reach out ang corona. Naana kay corona. Naana kay dusi. And then, the end shall come. Nganong di pa mobalik ang Ginoo? Tungod kay wala pa kay corona. Dili gusto sa Ginoo mauwawan ka nga pagbalik niya, wa kay reward. So igsuon, lihuko nato, moapil ta sa pagpangabig ug makalag. It's not about G12. It's about the Great Commission. Naipanultion, God's last command must be our first concern. Ang katapusang sugo sa Ginoo mao na imong buhaton. Kaya nga naman, kung ikaw moadto sa laing lugar, madtog Manila, ang katapusang sugo, ayaw habayan ninyo na kinigyon ang akong gusto nga inyong buhaton ha. Pagbalik na ako, kinahanglan mo ginihimoon. Diba? Pagbalik sa Ginoo, ang iyong pangutana, dili siya mangutana, pila na ka sakyanan ang naa ka. Dili niya ipangutana kung nakatapos ba ka sa imong kurso. Dili niya ipangutana kung pila ka kwarta, pila ka milyon nga kwarta ang naa sa bangko. Ang iyang ipangutana, asa ang imong mga disipulo. Kay mao man na iyang last command, go and make disciples. Why? Because He is coming back and He is bringing a reward. Palakpakan nato si Lord. Pataas nato atong mga kamot, mga kaigsuunan. Hilak ta nga to sa Ginoo, may. Lord, tagi ko sa akong corona, Lord. Oh God, salamat Ginoo. Come on, let's pray to God right now. Kung wala ka pa makadalag, mga kalag, pangayo sa Ginoo nga karon 2020. Lord God, hatagi kog mga kalag Ginoo. I will claim my inheritance. Nag-ingon ang balaang kasulatan, ask of me and I will give you your inheritance and the ends of the earth. Kung sa may inheritance nato, the sinners, inheritance nimo na. Maay tingali atong pangayoon sa Ginoo karon. Ask of me, Lord, the sinners, Lord, dagi ko Ginoo. Mao na pinakadako natong pangutana, pangayoon sa Ginoo karon. Ginoo dili kwarta. Dili na mga material nga mga butang. Ang pangayoon nato ang atong inheritance. Ato man ang panulundon kanang mga kalag imo na. Pangayoon sa Ginoo ayaw tuguting ang yawa mo kawat ang gikan kanimo. Because that is going to be your reward. Oh God, hallelujah. God, come on, let's cry out to God right now, Ginoo. Kamita ako, Ginoo. Oh Jesus. Hallelujah. Salamat, Lord, sa imong mga pulong karugtak na sa kagabi. Lord God, gusto na ako magdawat ang ganti, Ginoo. Kapag pasaylua ako, Lord. Oh, sa wala na ako pagpakabana, Ginoo. Gikan karong tuiga, Lord. Sugod karon mo appeal na ko sa lumba, Lord. Come on, ingnang Ginoo, appeal na ko, Lord. Mo appeal ko sa training, Ginoo. Di na ko mag-absent, Lord. Mag-win souls and make disciples na ko, Ginoo. Oh God, hallelujah. Ikaw kanunay ang among tingwaon, Ginoo.
Di na may magtinguha og lain pang mga butang. Ikaw, Ginoo. Ikaw ang among pananduyon because you are our inheritance, Lord. Oh, God, in every day of our lives, Lord, ikaw kanunay, Ginoo. Imong presensya kanunay makiguban ka namo. Come on, begin to pray. Iampo ang imong mga silingan, iampo ang imong mga partidos, imong ginikanan. Let's pray for them right now. Claim your promises right now in Jesus' name. Ikaw ang mo claim na. Ikaw ang mo claim. Kay imo na nga ganti. Oh, Jesus. Give him my soul. Oh, Rabaya Shaka da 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 And I da. live for Oh, yes, Lord. and Lord. Every Oh, breath that I take, every moment I'm awake. Oh, Jesus. Lord, have your way in Come on, me. pangayua sa Ginoo. Lord, I Ask give of me. you my heart. You know, that's the only place na saan sa Ginoo pangayua sa ako. You don't have because you don't ask. Live Ask Him for souls. and Lord. Pangayua ang imong ganti, pangayua ang imong reward, pangayua ang imong korona karong takna sa gabion. I'm awake. Ayaw tuguti mga kaigsuunan nga kawaton sa yawa kanang imong korona. Have your Oh, Jesus. Come on, receive the power of God. You shall be my witnesses. You shall receive power. Come on, receive the infilling of the Holy Spirit right now. Begin to pray in the Spirit. O Rabaka Shandaradadahanda. Atong ipangilyo po sa Ginoo. Na kining mga kalag, atong reward, atong maangkon. Oh, Jesus. Oh, make a commitment. Nagikan karon, Lord. Mo-appeal na ko sa proseso. Mo-appeal na ko sa vision, Lord. Mo-appeal na ko sa pagpangabig og mga kalag. Oh, mag-ampo ako kanunay. Disiplinahon ako akong kagalingon, Lord. Lord God, ako nag-ampo sa matag usa nga niya karon dinhi. Lord, kung zero pa man ang among record, di na mo tugutan Ginoo nga mo lipas kini nga tuig nga zero gihapon, Lord. Lord, I claim my inheritance in Jesus' name. I claim my inheritance. Come on, begin to pray for your classmates, kauban sa trabaho, mga silingan, whatever. Come on, ato silang dadon nga to sa Ginoo sa mga pag-ampo. Lord, have Oh, Rabaya. Salamat, Lord, sa imong mga pulong. Salamat, Lord, ngang imo makatauhan nining dapita. Imong gipukaw. Ina, sabat sa ako, Lord, gikan karon, muapil na ko sa lumba sa pagpangabig ug mga kalag. Akong isaad, Ginoo, nga akong disiplinahon ang akong kaugalingon. Akong gipangayo ang akong panulundon, ang akong korona. Lord, giyahi ako aron pangitaon ang akong korona. Ang 12 ka korona nga imong giandam alang kanako. Salamat, Lord. Nga niining tuiga, dili na ko mazero. Palakpakan nato si Lord. Thank you, Jesus.